ang atong kalibutan karon paspas kaayo. No, paspas kaayo ta ang pagsubang sa adlaw, pagsalok nita nga kadali ra ba nagabii. Unya ang mga tawo nga nagpuyo labi na dinhi sa syudad gagukod sa oras daw sige og kanang gaapas permanente paspas. Unya traffic kaayo, kapoy ang biyahe, ana dina everyday ang atong kasinatian kakapoy. Pagabot sa balay, ikaw pa'y magluto. Pagabot sa balay, ikaw pa'y maglimpyo. Pagabot sa balay, ikaw pa'y mag-asikaso sa imong pamilya. Kapoy. Gikan sa trabaho, daghang trabahoon dito sa opisina, daghang trabahoon sa inyong working place. Pagabot sa balay, kapoy. Ang kasinatian natong tanan, kapoy. Pati mga estudyante nga naara naglingkod sa lingkuranan, minaw sa teacher, mingon kapoy. Kapoy mo eskwela, mao lang uban di na mangiskwela. Ang uban gikapoy sa relasyon, sigig away sa balay, sigig away ang banag asawa, sigig away bisag uyab-uyab pa, kapoy ang relasyon nga gikapoy sa iyang kinabuhi. Ang uban nga di na makakaya sa ilang kakapoy, maghimo na lang o butang nga dili angay nga buhaton. Muambak tulay, maghikog, maglaslas uban pa. Dili angayan nga himuon. Ang kasinatian sa kakapoy walay exempted. Babay, lalaki, LGBTQIA+, bata o tigulang, tanan ta nakasinati o kakapoy. Kunya, kinirabang atong kuan nga di ta maminaw kung ang atong lawas gikapoy na. Ang atong lawas, to make it healthy, na kinahanglan siya nga atimanon pod nato. Mao na nga ang mga medical advices at least matulog ta 8 hours or 7 hours for a healthy body. Unya kay maningkamot malagita kay kanang bitong manikay sikay ta, kanang bitong mangiyawat ta nga dako tag madawat, dako tag income apan mga igsuon huna-huna apod kanang imong lawas dili na makina gani patyon pa manato para makapahuway. Ang atong lawas dili in town ni robot ang atong lawas. Unya kung ang atong lawas na maoy maningil, kanang imong natigom sa imong pagpanikay-sikay o pagpangiyawat, mahurot ra gyud na, kuwang ra gyud na igasto sa imong health. Kuwang ra na igasto sa imong maintenance. Mo man nga sa balaod sa Ginoo, tanaw na to ba nga sa balaod sa Ginoo nag-ingon siya in a week na ay usag yun ka adlaw nga ihatag sa imong lawas aron papahulayon. Remember to keep holy the Sabbath day. So, ato tan-awon nga sa atong gospel karon, mingon si Jesus nagpasalamat siya kay ang tinaguan, no, ang tinaguan, ang misteryo sa Amahan, ang misteryo sa Anak, ang misteryo sa Santissima Trinidad gipadayag sa Dios ngadto sa mga walay kahibalo. Kining misteryoha gililong ngadto sa mga makinaadmanon og maalamon. Kay maoy pagbuot sa Dios nga kini ipadayag ngadto sa mga ordinaryo nga mga tao. Og mingon si Jesus walay nakaila sa Amahan gawas sa Anak, og walay nakaila sa Anak gawas sa Amahan, og walay makaila sa Amahan gawas niya tong mga tao nga buot sa Anak nga makaila sa Amahan. Kining mga tawhana mao kadtong midawat kang Kristo sa iyang relasyon sa iyang Amahan. Usa di ang relasyon ni Jesus og sa iyang Amahan. That kind of relationship nga gitawag nato life-giving. Usa may kamatuoran ang life-giving relationship ni Jesus og sa iyang Amahan. Ang usa ka relasyon nga kanang life-giving, dili ka
magdemand og unsay angay nga buhaton ni anang imong gipangga. Ang life-giving relationship is never a suffocating relationship. Never force the person you love. So kanang life-giving relationship, mo mahigugma ka, you give everything, you give the best nga imong ikahatag sa imong gipangga, dili ka maghatag og kondisyon. Nga dapat magbag-o ka kay tagaan ta na kog allowance, dapat magbag-o ka gikipalitan ta kag bag-ong sinina, dapat magbuotan ka sa ako kay gipa-eskwela ta ka, ingon ana. Demanding a condition. But a life-giving relationship is a kind of relationship that gives everything, that gives the best without demanding something in return. Ang relasyon sa amahan ug sa anak, ang amahan mihatag sa iyang anak everything that the father has. Mingi bitaw si Jesus in the Gospel of John nga ang tanan nga iya sa amahan akoa. Ang tanan nga iya sa amahan akoa. So ang amahan mihatag ngadto sa iyang anak everything because God the Father loves His only begotten Son. Unya, ang Son, because He loves His Father, He gives everything to obey the will of the Father without force. Nga, mi-obey siya tungkol kay He loves the Father, so He obeys the plan of salvation. He offers His life in the cross freely, with freedom. Wala sa napugos. Kuming bitaw sa iyang prayer, ang imong pagbuot maoy matuman. Amahan, ang imong pagbuot maoy matuman. So, mo kana ang life-giving relationship nga gipasabot ni Jesus ug buot niya nga kanang maong life-giving relationship iyang ipadayag kanato. Busa sa unang pagbasa, giingon didto nga muanhi ang imong hari o Israel. Muanhi siya nga magkabayo og asno. Muanhi nga madaugon og mapaobsanon, magkabayo siya sa nati sa asno. So kung may nga nati sa asno, symbol of peace, nga mikanaog siya, ang hari mikanaog, mianhi kanato, dili masukanon, kung dili mapaobsanon. Nagpaubos siya. O kini siyang pagpaubos, ikipadayag niya ang kanang gugma sa amahan, kanato pinaagi sa iyang pagpakiglambigit sa mga tao, sa iyang pagsalmot sa ilang mga kahigwaos, sa ilang mga panginahanglan, sa iyang pagtubag sa mga nagkinahanglan og kaayuhan, nagkinahanglan og pagtagad sa ilang katilingban, iya kini nga gipadayag diha kanila in that way. So kumao ni tanaw nga ang gusto sa Dios nga kita mamahimong ang relationship nato pariha sa relationship sa amahan o sa anak. Busa gipadayag ni Jesus kanato kining maong kamatuoran o kita nga mi dawat niining maong kamatuoran nga gipadayag ni Jesus. Ingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa karon sa iyang ingon, dili na kita magkinabuhi minanduan sa tawhanong kinaiya na do na kitay katungdanan. Sa may itong katungdanan, busa mga igsuon na do na kitay katungdanan, apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. So makinabuhi kita nga mga nagtuo sa Ginoo, dili sa sukdanan sa tawhanon nga kinaiya, dili sa sukdanan sa kalibutan, kang kinsa naman nga sukdanan sa sukdanan sa Dios. Ug ang sukdanan sa Dios usa ra gyud sukdanan sa gugma. So kung kita nahigugma sa Ginoo, maningkamot ta nga dili nato limbungan ang uban. Kung kita nahigugma sa Ginoo, maningkamot ta nga magpuyo og tarong nga kinabuhi. Kung kita nahigugma sa Ginoo, maningkamot ta nga kining gihigugma sa Ginoo pod, di man lang kay ikaw ra gihigugma sa Ginoo, tanan man ta. Unya kita nga makahimo ta pagtabang sa uban sa ila pod nga mga panginahanglan. Ang pagtabang is not always material, not always money. Apan ang pagtabang naglangkob sa
pagampo alang kanila, sa maayong tambag alang kanila, sa pagpakita og maayong kinaiya o maayong panigingnan alang kanila, ug uban pa nga mga matang sa pagtabang kanila. So kadtong midawat kang Hesus, midawat sa iyang ebanghelyo, adunay katungdanan. Sa katungdanan, magpuyo og kinabuhi dili sumala sa kinabuhi sa kalibutan. So sumala na sa balaod sa Ginoo. Busa ang kining balaod sa Ginoo atong mabasa man niya mga pulong diya sa Balang Kasulatan, mao na siya ang gitawag nato nga rule of life. So, mao nay rule of life kanang Ginoo. Mabitaw na ang bahal nga Birhen Maria sa regla naggunit kang Hesus. Here is the rule of our life. Jesus is the Word of God. Jesus is the rule of life sa mga Kristiyanos. So, mao na nga kita, because of our humanity, sometimes we fall into sin. But, tungod kay kita nagtuo sa Ginoo, maningkamot nga magpuyo og tarong nga kinabuhi, kinahanglan ang mga issues karon sa kalibutan, issues sa atong nasod, timbang-timbangon, dili kay babagan ang proseso. Hinuon timbang-timbangon unsa bagayod kabug-aton ug aduna bagay gitawag atong probable cause nganong ingon ini ang mga paghitabo. Okay, nay uban nato di na mag-analyze, magsige ra lang tag post, magsige tag share ng mga peke nga mga news without analyzing. Kunya kanang without analyzing, nalipay gud ang demonyo ana. Kay nga salamat na ilad na po ni mga tawhana. Unya pagka Domingo manimba na pod, mga lawat na pod pagka komunyon, apan numbaman nato nga ang relasyon sa amahan o sa anak life-giving. Jesus came down in order to reveal to us the secret of relationship that is loving. Onya, kung mudawat kita, magpuyo kita og kinabuhi nga dili na subay sa kalibutanon nga pagpuyo. So may sa kalibutanon di ay ang sa kalibutanon, away, bangi, domot, pinatyanay, monay pagpuyo, sumala sa kalibutan, limbungay, tikasay, monay pagpuyo nga sumala sa kalibutanon nga sukdanan, kag pagdaot sa sigkatao, pagdaot sa kinaiyahan, mao ni ang mga timailhan nga sukdanan sa kalibutan. Ang sukdanan nga iyan as Ginoo, paghigugma ay bisan og lisod higugmaon, pagpasaylo ay bisan og dako-dako ang sala, unya pagampo alang kanila, kanang pagtabang sumala sa makaya, o guban pang mga maayo nga buhat ngadto kanila. Dili kay ako po nato, o dili motabang hinuon kita sumala sa atong makaya. Now, kung ingon ni ini mga kaigsuonan, tungod kay kitang tanan nakasinati man ining kakapoy sa pagpuyo sa kalibutan. Kikapoy ta sa pagpaminaw sa mga social issues sa kalibutan, korupsyon way undang, pinatyanay, kanang sigig dinautay mga political party, way undang. Ang atong silingan pod wa poy undang ug away pagkagabi magsininggitay, way undang. Gikapoy ta sa atong kinabuhi. Ingon si Jesus, o marika mo kanako kamong tanan nga aki kapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Ang invitation sa Ginoo, ang kalibutan gubot man, apan ang Ginoo nagtawag nato, o mari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Invitation sa Ginoo. Ngano man nga moduol ta kaniya, ngano di ay kung moduol ta kaniya, mugaan ang atong kasing-kasing. Bisan dili masulbad diha dayon ang atong problema, apan kay miduol ka sa Ginoo, gihatagan ka og extra strength. Tagaan ka og kusog aron kanang imong problema makaya nimo nga pas-anon, kanang imong problema makaya nimo nga labangon. Kitagaan kag kusog. Ayaw pagduol sa Ginoo, maluya kag samot, mamatay ka. Duol ka sa Ginoo,
Wa man masulbad imong problema diha dayon apan gitagaan ka og dugang kusog mo nang hangtod karon bisag naa kay gipasang problema, nakay balatian nga gidala-dala apan nakapadayon gihapon ka tungod kay nakadawat ka og kusog gikan sa Ginoo. Mabitaw nga kanang diri sa atong adoration chapel, malipay ko nga makakita kog daghang mga tao moduol dito kanya-kanya sulod sa adoration chapel, ang uban niya sa simbahan, nagadji, nagluhod, ana ba. Kana bitong giving time for the Lord. Mosimba, magampo, mo visit sa Blessed Sacrament, kanang ingon ana bitaw no nga giving time to the Lord kay ang Ginoo nag-invite nato o mari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan kisa man koy wa gikapoy sa atoa apan ang uban gikapoy wa nay time para sa Ginoo apan ang Ginoo nag-ingon o mari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan spiritually, physically, emotionally, economically nga gikapoy na paduol kamo kanako unya ingon si Lord, isangon ang akong yugo. Sunda ako, kay ako malumo og mapaobsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Ipasabot niya kanato nga nahibaw man siya sa atong problema, nahibaw siya sa atong kahimtang, nahibaw sa gikapoy ka. Take courage to come closer to the Lord. And take courage to tell the Lord. Bisag nakahibalo na siya, but what is important is you yourself, you articulate your needs. You articulate what gives you discouragements, what gives you impatience, what gives you pain. Articulate that to the Lord. And whenever we articulate it to the Lord, we feel that there is something unloaded. Ano? Atong gi-unload. Mabitaw na kang mo share bitaw ka sa imong mga problems sa imong friend. Di man niya masulbad ang imong problema, pero migaan-gaan. Ang Ginoo, mugaan ang atong pagbati, tagaan pagyuddan niya og strength, kusog aron makaya nato kining maong pagpasan. Unya makaduol kita, dili kita mahadlok sa Ginoo, ngano di ay ingon siya malumo ako og mapaobsanon. But ipasabot nga ang usa ka tawo, ang usa ka magtutuo, ang usa ka makasasala, makaduol sa Ginoo nga adunay paglaom. Makalaom ka na kung moduol ka sa Ginoo, dili kaniya isalikway. Kung moduol ka kaniya, paminawon kaniya. Kung moduol ka kaniya, tabangan kaniya. Kung moduol ka kaniya, naa siya mapaubsanon og malumo og ikaw makapahulay. So nindot nga kanang ato ni isilsil sa atong hunahuna nga kung moduol ta sa Ginoo, we come to the Lord with hope. Kay kana siyang nag-invite nato, come unto me, all of you who labored and are burdened. Kana nga nag-invite nato, mapaubsanon, malumo, makapangayo ta. So, tell the Lord. Mo na nga, bisag unsa nimo kakapoy, kung di na ka makangani sa adoration chapel, di na ka makangani simbahan, before you go to bed, tell the Lord everything. Tell the Lord, gusto nimo isulti, kay siya, nagtawag nimo, pagduol kaniya, o malumo siya, maluluyon siya, mahigugmaon o mapasayloon o paminawon ka sa Ginoo. So mao ni nga karon pong tuiga sa Diocese of Cebu, sa atong Archdiocese, mao nga the year of the listening church. Before we go to other people, before we go somewhere, let us remember the Lord listens you. Naminaw siya. Unya, minaw man siya, ang atong Ginoo, di gid na mahimutang nga dili siya magpadala og tabang. Di na siya mahimutang nga dili siya magpadala og grasya para nimo. Kay ingibitaw siya, ask, pangayo kamo kay kamo hatagan. Wala siya maingon, pangayo kay kamo balibaran. Mingon siya, pangayo kay kamo hatagan.
pangayo sa akong amahan, sa akong ngalan, bisan unsa, kay ihatag kini kaninyo sa akong amahan. So pagkanindot to nga, ingon si Lord, dali kamo, kamong mga tanan nga gikapuyan o gibug-atan, dali. O makapahulay kamo, kay ako malumo o mapaubsanon sa Espiritu. Mabita na kang, when we go to the chapel or when we go to the adoration room, kanang mag-ampo beto nga sincero o kinasing-kasing, wa man mawai mo problema, pero something is happening when you pray sincerely to the Lord. Something is taking place. The Lord makes you stronger than your problem. So, come unto me. Ngon si Lord, umari kamo kanako kamong tanan nga mga gikapuyan, kay ako malumo og mapawsanon og makapahulay kamo.